Kung mamatay ka uban ni Kristo, mamatay ka nga dunay Ginoo sa imong kinabuhi, mabanhaw ka usab uban kaniya. Kung mulahutay ka sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, maghari ka usab uban kaniya. Apan kung imong ilimod ang Ginoo sa imong kinabuhi, ilimod ka usab niya. Busa igsuon, ayaw gayud ibaliwala ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Lahutay sa tanang panahon, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga distraction, persecution, sa tanan nga mahitabo sa tong kinabuhi, padayon og lahutay. Tungod kay bulahan ang tao nga mamatay uban kaniya. Ikaduhang Timoteo 2, versikulo 11 hangtod sa 12. Matuod gayud ang giingon, kung mamatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Sa versikulo 12, kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Busa igsuon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, paharion nato ang Dios sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Aron mamatay kita uban kaniya ug mabanhaw usab kita uban kaniya. Dili nato ilimod ang Ginoo sa atong kinabuhi, magkinabuhi kita sa matag adlaw nga dunay Kristo, dunay Dios. God bless sa tanan.